Welcome sa Palamie Drama. Subscribe na. O yeah? Maka-ana-ana jud ta. Ilang listeners, balik na sa ta o nadugay jud atong upload karon mga listeners kay medyo na busy jud ta atong miaging mga adlaw. O ako i-upload karon ang What's the Style Part 33. Atong basahon katong mga comments kung last nga gi-upload na to. First comment na to si Ma'am Larnie Vidal, lingaw na pod mi idol, balag Bagyo basta makapaminaw lang sa imong drama. Nice kayo. Daghan day salamat sa imong Ma'am Larnie Vidal sa imong pag-comment. Nabasa na to karon o napil sa atong pag-vlog. Si Oscar Abedog, salamat asad sa upload idol, balag Bagyo basta naka-upload ka dol. Check out din ako ang ngan sa mga team dol o masinso gamay Muhilas ug dako mao ni among bag-o nga team dol. Salamat jud kaayo dol. Salamat Oscar Abedog sa imong pag-comment ug sa imong ka-team diha nga naminaw karon diha sa payag nimo. Daghang salamat Oscar Abedog. Si Sir Dads Vasquez, daghang salamat pala may drama sa What's the Style compilation part 32 sa mga suglanon sa atong mga singer. God bless us all. Pasalamat jud ko kanunay sa imo Sir Dads Vasquez sa imong kanunay nga pag-comment pag-uban sa kuha nga na jud ka pirmi. Kasuporta o kapaminaw sa atong makalingaw kay nga drama. Salamat kay sa mga Sir Dads Vasquez. Si Sir Willow, upat ka-heart na ka Sir Willow. Salamat din sa mga Sir Willow. Si Antonia Sukiso. Sa mga pagbasa ang comment ni Antonia Sukiso. It's pa. Sa mga pagbasa ng comment ni Antonia Sukiso. Pag-una itong komentor si Antonia Sukiso. Ngayon pagpaminaw. Salamat sa imo dia Ma'am Antonia Sukiso. Si Ryan Inkito. Salamat sa bagong upload idol. Lingaw na pod ang mga palahubog ani. Mao jud sakto jud ka Ryan Inkito kay atong mga sindir karon nagtagay sila while kapaminaw sa atong makalingaw kay nga palamay drama. Salamat kay sa imo dia Ryan Inkito. Si John Pristico matig daw pagahi na sa nis among maulo diri. Tud pa ni John Pristico pagahi daw. Kung salamat si Moda Jod Plastico. Si Barbie Casti, lingaw Jod idol. Salamat kayo sa pag-upload. Salamat po sa imo dia Ma'am Barbie Casti. Kung nga itong listeners, tanan ka comment sa ito o kato na sugdan na kung What's the Style Part 33. Ariman Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the Style? Pagdumot Style, timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya, pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason kong imong kasing-kasing na nagtago niya ng dughan ng malibuto. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ko. Nagbawa ko. Lipay ko. Kasilag Style! Ikasilagan ko ikaw! Magkalimtanay na lang ta! Dili na ko gusto magkita ang lakip ang imo kanino! Lisod ng papalikod ang baha! Aygon sa bukid! What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapihan sa panahon. Nabisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? What's the Style? Ako si Wilma. Naingon, wako'y tuyo nga mahitabo ta kay bana ka sa akong pagkumangkon. Apan saon taman, natintal mangyutang duha. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Ay, nahuman na gid kog ligo. Presko na ang pamati ko sa akong lawas. Og si Dong Roman, nagpaabot na sa among kwarto. Ipakaon ko na rin niyang ako kay humot man ni kay bago kong ligo. Magawas na ko din sa banyo nga nagtapis lang ining tuwalya. Saman to. Nakatapis na ko ining tuwalya. Pabor ni ron kay tuang mga batas eskwelahan. Kami na lang duharo ni Roman sa bahay. Nana de ka dia day, badang kang ligo. O dong, may kay naghubo ka ng daan.
Wa man lagi na mutuskig ang imuha dong. Murag batanginan bagong nakuha dayo. Nawa. Ni po murag ni aksyon og hilis saon. Ganina na kong hapyod-hapyod ani. Wa gyud ni manghagis ning wa mangisog ning batanginan na. Ako'y hapyod anak para mo strong na. Pero unahan ni kaon ang ako. Hubuon ko ng gitapis na kong tualya o niya mo plaster kong higda. Pichi-pichi. Luyat na day kaayo. Sige pa. Ay, si katawa diha. Ay, naunsa ka man. Purmas imo ba? Sa Sa imo. Ay, ito. Parang kung kawil nga na dusot. ambi me, pupunta ng imo aron mo strong na ay si paghinaway diha. Aron makuanday na sa kuha. Hato ning hapyod-hapi uron. Kaluyat na sad ani. Ay hapo-hapon lang ni. Daman gihapon. Kanon ko ni balag luyat. Di gyud kaayo ingon agahi pero sagdin na lang. Ipaday, namurag balon ba pa? Wa gyud paita. Na. Rong nagamay. Paspasan ta ni mintras tuskig pa. Okay na ni masud na ni. Sige, paspas day. Sige, kada. Nasod. Mura magiluwa. Maning kamot lang gitaan. Sige, paspas day, paspas. Kada. Yeah! Uyawan sa manday. Nabisbisan yung imo ha? Oo, Nagawasan ka? Nakaabot ko sa finish line. Igog yung nagausan ko. Miluyat ang imo. Kuko ng agi. Ha? Paita. Murag tabako ang ginagkuta. Naupos. Ay, salamat in taon. Nakagawas kita ni mong gana. Happy kay Kuray. Happy pod ka? Sukad lang ka na idaran. Sige na, yun nagtiko ko ang imo. Sige. Ang imo sa jigig nga nga. Idaran ka. Isa ni Dara na ka day. Sige lagi hapong tukar imong gana. O nga paning kamot, yun mo strong sa ng imo. Kay ganahan man kog jirjir. Mao tingali nga, wa pa ko magminupos. Kay sige pa magtukar ning akong gana sa kuan. Unya, usab ta? Ha? Napa na ikasukol ang imo? So ay, tutuki ko no. Hato ko nung hapyod-hapyod. Sige, hapyod. Oh, si Manong maron. Ang imong igagaw. Ang paninggit man. Ang paninggit si mo nga sa Manong. Tens, man kaayon sa magkay nahitabo. Adiyot sa itoyo! Unsa? Nag-away na sad si Sarah nga imong anak ug ang iyang bana? Ay, laki ikaw. Ambot ng anak ka. Magsige mo na sila away sa iyang bana. Unsa ba sa ilang awayan? Nangabit na sa tingalis bador. Basin, ako bitang pangutana, di man matubag. Magsige mo hilak. Di na kuno sila mo uli sa ila. Kaya gyud nangabit na sa tingalis bador. Di gyud matagbaw siyang asawa, makalagot sad. Ako bitaw siya nga gingnan, nga buwagan na niyang iyang bana, oy. Di man sa siko, no? Ay, tanagaw. Adtuon tang imong anak. Tanagaw. Sarah, pag umangkon takas pag-agawan, busa mag-uol gyud ko kung maproblema ka na sa imong bana. Usa tukan sa tinuod. Nangabit na sad og balik ang imong bana. Wa naman hinuon siya mo balik og pangapit ya. Wa na mo balik og pangabit? Oh. Unya, unsa ba na inyong giawayan, ha? Ganahan masang magsige mig churcher. Nga di maguganahan nga magsigig ingon anak. Hapdos kayo manghangang ako. Stilan, kana raday hinungdan. Mabunog manggutahan ng halos kada oras tiya. Hapdos kayo. Karon lang gani ngul-ngul pa man gani ning pamati na ko sa kuha. Nganong ingon anak man sad ka. Ako day Sarah, hilig baya kog ingon anang butanga pero La. wa may ngul-ngul. Lamian man ko.
Basta, di ko ganahan nga sigihan ko og ingon ana untiya. Kon maon na, dawatan na lang sad unya ang mahitabos umaabot nga magabit gid og balik ang imong bana kay magpangita magyud na sa pirmig lawas nun nga kalipay. Badur. Mao na pa. Hangtod ron. O, pagyud mo uli sa Rasbay. Ay, baya. Mauro ba na kadunay taon ninyong awayan taon? Palibaran ka, kada oras sa gukang mo jer-jer. Madahan na lang good. Bisag, usalit yung kaadlaw ka mo jer-jer ka. Usalang, okay na bro. Sa kaadlaw bro, katulog. Na, di ko mabuhi ana pa. Sa usak adlaw, usarag mo jer-jer? Bisan kaupat lang gud, labi minus pa na. Kaupat. Upat mo na babae ni mo. Kaupat sa kapatagakan. Kaupat. Ako do, di pangamog. Wakam liwat na ako do. Ako do, di ko kiingon anak. Nga ano nga, halos kada oras ka mo jirjir. Ako, di mama ni mo, sa usa ka adlaw, tunga ragyod. Ako mo jirjir ko, ara ako, tunga. Tunga ra di pa, kahinay sa di mo pa. Oo, tunga ra. Pero, kada adlaw, tunga. Hindi na ko ihurot. Tuk ka na sige ka na nagupay. Tukskig na sa niya mo? Tukskig na sige mo? Uli sa ko ba? Tuskig po mo na slansang size. So, purbida. Uli na ko kay Bisino, tuwa na sa bahay si Sarah. Bida. Uli sa ko ba? Tuwa pa sa ila si Sarah ang imong asawa. Na ako, aron tambagan ta ka. Nga ayaw lagpugsang imong asawa kung dili siya ganahan. Halos kada oras ka man sa day mo jirjir. Ayaw sa inanaa para dili mo mag-away ba? Tiya. Oh, unsa man? Nga naman ang tinanawan mo? Ay, gigam gidin akong lawas. Aron ganahan mo jirjir na kustiyo nimo. Biguta pa di mo lawas tiya. Badur, ayaw kong kaksa. Ang imong kuan na bagid sa akong na-feel good na ko. Adong. Huwag mo kastiyo. Ay, Dos kwarto na. buutan magkadong. Ayaw. Ayaw. Dong. Lami kadag. Tila. Idaran na ka tiya. Pero busok pa kayo. Lami. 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 Kadakuan ang imo. Taas. Dako. Tambog. Nanaa. Tuskig. Magbato. Ipasod na sa kukuan, be. Sige pat tiya. Sige. Mas maayot ka maras. Isa mo pagkumangkot. Di ka na ka niya. Di ka balibaran. Basta nagtaro. Sige na tiya. Mona ni. Lati ko. Kalamit. Lami. Sige pat Badur buutan mang kadong. Buutan kadong. May nahitabo gyud nabo ni Badur nga bana sa akong pag-umangkon sa pag-agawan. Natintal gyud taon ko kay mahilig magkay si Jirjir. Human sa dahitabo na usban pagiskadaghan kay giganahan man sad ko niya. Mao kato mga kasama ang kaagi ni Wilma dinining tulumanon. What's the style? Nausban og kadaghan style. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Norman ginaingon, mahal ti ka. Apan maumay imong gipili ang kanhimong uyab. Ihatag ko na lang ang gusto mo kay mao man kanay imong kalipay. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. Oh, maubanak. May nakaila ka nga babae sa downtown ug imo siyang pamisitahan karong gabi. Upa, ug gibati ko nga nakagusto ko niya. Konsugton ko niya pa.
Kaslan ko dayon siya. Sa kadaghan sa mga babae nga naibog nimo dinhi sa atong dapit. Kana lagi mabayhana nga tuas pikas lungsod ang imong nagustuhan. Basta, ganahan ko niya pa. Ugong sugton ko niya, karong gabi pamahian ko dayon siya pa. O sige. Mas may noon nga maminyo ka na aron makakita na kog apo in tao. Ako no siya magpuyo sa barangay Lawaan. Ug ilado kuno ang ilang pamilya. Kay konsehal kan ni man sa ilang lungsod ang amahan. Tabangi taong ko nga sugton ko karon ni Biron. Kay gusto na kong musud sa kinabuhing minyo. Salamat na Biron. Kay imo na rin kong gisugot. Wag ko nimo paantusag dugay. Ang tinuod, may uyab ko nga milar ka sa Davao. Apan, wala naman siya mapalik. Kay, naminyo naman siya laing babae dito. Kalain gud niya. May uyab na siya niya. Mao ikaw? Apan, nagpatintal ba gyud siya sa lain? Hindi na maayo. Ug mao ni akong gisakit at maayo. Pero matod pa sa kong mga amika, ang tambal ko no kon biyaan kag laki. Laki rasap ko no. Mao rasap ko ni makaalim sa samad sa kasing-kasing. Busa gisugot na dakang. Aron mawa ng kasakit sa gibuhat sa kong uyab. Balimtan mo naman siya sa hingpit. O aron balimtan mo gid siya. Pagminyo na lang ta. Oh. Mamay ko nimo. Ha? Ug pagkahuman, magpakasal ta. Magminyo? Magminyo tang duha? Asawa ng yung tsaga. Norman! Masang ubos ang akong ungaron. Libi. Ay, bahala na. Tisa ko muna. Bahala na. Gusto kakaunon ko niya. Pagkatasin yung dila. Mamay. Kalamihan. Ako na po. Karoon ko ng imo, Pi. Mas dako-dako ni kamay kaysa akong hirap sa ulan. Galami mo ang singalong. Biron. Biron. Kasal sa mong ig-agaw nga tuwas Manila. Tuon ka? Oo. Ikaw sa man. Kuyog ka? Lisod ko anak day. Di ko makabaya sa akong opisina. Ikaw na lang. Duha ka semana gikan karon ng ilang kasal. Pero paadtoon ko sa kong ikagaw sa sunod ng adlaw. Oh, sige. Pero sa dili pa ka mo larga. Birahan mo kang maayo. Dugi para ba kang makabalik. Tanos kwarto na. Sugdan ta dayon og bira. Mamabdos dayon ka. Tano dayon day biron. Puyer. Ang agdi kapoy nga tulog around pa ng imong nakuha. Mayintag mo maptos na ako anitong aron makakita na sabta sa itong liwat ba? Sa sunod adlaw pa man ka mo largas Manila. Birahan sa dayon ka. Maka buo na yung tag-anak. Aron masudlan na imong tiyan. Anong gibuhat man ka din ni Biro na ako pa? Baudeng mibuan na kapin. Huwa pa siya mo mabalik. Kay nagkita dahil sila og ang iyang kanhing uyab. O nagkabalik sila. Mao ba? Mao na isulti sa giagaw niyang bayot pa. Matod ba? Mabdos ko nung si Biron sa maong laki ba? Minyo magkang maong laki. Waas lagi kiha sa asawa sa napamabdos niya. Gibiyaan ko nung sa laki ang iyang asawa pa. Nagtaban ko nung silang Biron. Stilan mo na pag-aing noon nga maslab giniya ang una niyang uyab. Kay ni mo dong. Muna. Kay mao makina iyang giunungan. O ang pangutana. Kung ang maong lalaki bagyod ang amahan sa iyang gisabak. Basig ikaw ang amahan ato. Doon kong giagaw niyang bayot pa.
Magigsulti ko niyang usab. Yes, ang mga lalaki gyud ang amahan siyang gisabak dong Norman. Kay pag-abot ni Agaw Berons Manila, girigla pa man to siya. Kung mao, anak gidi ay sa mong laki ang iyang gisabak. Dong Norman, ihag yung anak. Buutan ba ang asawa ni Darwin? Darwin, may nga na itong mga lalaki. Buutan iyang asawa. Kaya dili lang kuno siya, mugukod pa siyang bana. Ngayon magalitog sil number ang nimo ang asawang Darwin kay ambot lang ako masayo doon sa iyang tuyo. Ang ako lang sang giyatagan. May nagsige ra panawag na ako. Ay, mao na na. Pero kung akong tubagon, di man sad mo tingog. Basin mao na tos, Miriam. Nahala, sumpay tinaidong. Ang asawa na tong Darwin. Unsa? Mahal ka man unta kayo siya. Akong gipakaslan bisan dili na putli. Pero nganong iya makinig buhat na ako. Nga akong cellphone. Mao man gyapon ning meron magsigig tawag na ako. Unya kong tubagon, di matingog. Hello? Hello? Nganong di man ka mo tingog? Manawag ka, unya, di ka mo tingog. May mo bang magkita ta? Ay, babae. Basin siya nang giingon ni Rinrin Bayot? Gikan ko sa Manila. Nilarga ko din sa Cebu. Taga Cebu City ko. Apan, dugay na lang ko nga nagpuyo sa Manila. Kinsa man day ka? O nganong gusto mo kang makikita nako? Hello? Tubag ako. Asawa ko sa lalaki nga mitaban sa imong asawa. O gusto ko nga mubawas. Nilang duha. Mao nga magkita ta. Sige na, Norman. Oh, makaila ka na ako. Ingon sa dili ko makatuon ng tanan. Kalitra kaayo. Nagkita ta og nagkauyab dayon. Diyang nanood ta og mall. Unya na ngaon sa restaurant. Nakita na akong imong kabuutan. May nahitabog yun na mo sa asawa sa kabit sa ako sang asawa. Ug ning higayon na, dos nas Miriam. Nahigog man ako pag-ayo ni Miriam nga asawa sa lalaki nga mitaban sad sa akong asawa. Lalimtan ko na sa hingpit kong asawa. Mao gito man kasama ang kaagi ni Norman dinining tulumanon. Sa style, nalimta na sa hingpit asawa style. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ingon, pobre man tuod ko, nya ikaw dato, apan dunay panahon. Nga ako nga usa ka pobre, maoy makaangkon sa babae nga imong magustuhan. Ha? Mao kini nga tapos ang kinabuhi nga pamahimong Mildred. Mao kini Alvin. Mao na kining katapusan tang panagkita. Kay ikigbuwag na ko nimo. Gagiday ko din mo. Pero, wa mo ko isa nga nahimo ni mo di. Anong bogan mo ko ni mo? Kay may lalaki na kong gisugot gabi eh. Oh. Usa ka lalaki niya dato. Kwartahan siya samtang ikaw, pobre. Oh. Usa ka lang kaya nga trabahante sa imong gitrabahoan. Wa ko'y maayo nga ugma uban nimo. Pobre man tuod ko ray. Mahal ko kay ikaw. Kung kita ang magkadayon, makapasalig ko ni mo. Di ka magutman. Ug sa maabot na itong mga anak. Basta, mao ni kining katapusan tang panagkita. Apan sa dili pa ta magbuwag sa hingpit. Sige ta na. Dad ako sa sukit ang motel. Ihatag ko nimo sa katapusan ni kayo ng akong lawas. Tana Alvin. Kung magkapasa, lawas na nga kalipay rin. Ang gusto na ako, gugmang ako gikanan ni mo. Kundi ka, sige, bahala ka. Adto na ko. Napagsamok na ko kay buwag na bayan ta. Mo ba? Buga ni mo ya? O Arman, kung gusto nga magdubli kog uyab, giskutan naman ka. Basta, gibuwagan ako si Alvin.
Dato man ka. Anak ko ni mo matatamtami ang maayong ugma pohon. Okay, ikaw bala. Nga saman, nakay ka sa itong auto. Sakay ka, nuroy ta. Ato tas bukid. Palahi ta. Di ta mo check-in. Ato ta sa natural nga kalikupan ba? Ato ta sa kakugnan kang kakugnan. Sige, ganahan ko, ana. Nailaing mo doot. Makapil na tag-jacket, okay ka? Ay, kiri sa wapay hapin. Sige ka na. Lingaw ba ka sa kalikupan, mga view din sa bukid? Lingaw kaayo. Happy kay ko. Kay human dito. Imo kong gidag mahalon nga restaurant. Unya, nanood taog mall. Imo kong gipamalitag mga mahalon nga blouse. O uban pang mga kamit sabay. Hayab na kita. Tagaan ka sa tumang kabuhong. Yan saman. Ano tag hotel o anila ta sakyanan? Sakyanan. Oh, kalami. Sige, anila ta sakyanan. Tita mo nung hulog hotel. Hindi. Ako sa idaon ang sindigaw ng sakyanan. Dali. Wow. Huwag ka nindutan yung sulungon mo, Adayo. Ninduto. Itang tamang pinayong saya lang. Ano sa malambot na? Kalami. Kadiot. Kadiot to. Ako lang iwalis ang iyong... Ano, Lisa? Ano ang gusto? Nahipili na akong lipstick sa... Bahala na. Total. Wawit ay babae ng tanangan na. Sana ko deres po. Saka. Kailapan ka kay Padong. Oh, ikaw din nangitan ako. Ikaw ito ka ni Uyab ni Mildred. Ano sa ito yun mo? Sir, di man gikumhimot ang si Mildred agad ang niya kanunay sa una-una. Ang niya ko, bi? Buwagi siya. Gusto ko nga magkabalik min doon, sir. Oh, magkabalakan. Manang tagbaw niya. Okay naman ko. Bagda na to na ko siya kay. Okay kayo, malipay kung may pero tagbaw na ko. Nakatampo na ko sa iya ha. Nakatampo na ko sa sukod sa iya ha. Okay na to. Wala na problema. Siyag dako-dako na to gamay iya pero okay rin gyapon. Wala problema na. Tagbaw na ko. Alanganin sa gidak-o ng imo, sir. Di gid siya matagbaw kanimo. Buwagi na siya, sir. Buwagi si Mildred. Aron magbalik na siya. Magbalik sa nako. Sige na. Sa ako nang gingon mo. Para ko tagbaw na ko niya. Bisa tulog ko niya pero yung ka nga gamay ra ko niya nako ya okay ra kayo. Ipayon sa ko. May mang dag agdi lang. Pipila ka buwan gikan karon. Baga na nako siya. Paabot ang pero happy ta. Sir. Ba? May laing babae kanya nga pang misitahan anong imong panguyaban? Utay. Apan, bisan may lain ako nga gipanguyaban, tay. Si Mildred gyapon nung niyasa kong kasing-kasing, tay. Pero, so ayan lang ako panguyab si Sarah. Ilimting nga itong Mildred o kanyang Sarah nga panguyaban niya mo kung sugtong ka niya, siya na lang minyo eh. Kalimting na kitong Mildred kay may uyab may gusto siya. Dato pa. Gikasubo ko, Sir Arman. Dili ko madawat ang imong gugma kay wa man ko'y gusto ninyo bisan gamay, good sir. Si Alvin mo ay gusto na kong mamisita na ako ug manguyab na ako. Siya akong nagustuhan. Ako'y sugta. Portahan ko. Dato ko. Itong Alvin, trabahante naman to. Oo, bitaw. Dato ka, samtang si Alvin pobre. Apan siya ang gipitik sa kong kasing-kasing. Usa pasaylo ako, Sir Arman. Dili ko madawat ang gugma nimo. Pasaylo ako, sir. Sarah. Salamat day, Sarah. Kaya mo day kong gisugot. Kanatungod kinakagusto man ko nimo. O ginaot kadili ko nimo pahilakon. Karon nga uyab na ta.
hingpit ko na lang kalimutan ang babaeng akong nagustuhan. May buwag na ako, kay mas gipili niya ang usa ka dato nga lalaki. O ko mag-apal sa lalaki ni Dato, Vin. Bisan unsa ka pa kapobre, ikaw akong piliun. Kay ikaw ang akong gihigugma. Salamat, Sarah. Ugma kay di ugman ako. Manuroy ta. O ba? Sige, masugot ko. Asa ko ni mo dad, okay kay ko, kay mahal ta ka. Ini, pa rin hilap din. Oo na. Dogan ako sa Mildred. Usa, dogan na Sara. Gusto ko niya. O ilabti ang iyong pagkababa. May netabo na namo. Oh. Og tuaron siya sa ila, gilantan. Human na Bida. Ya, pay mo na ito na ko bejisik. Ngayon mo magilantan, bida di mo. Okay, uyab naman ako siya. Ugot na ko niya. Og nahigugma siya nako. Og si Mildred, imo na siya. Wala ko'y gusto na niya. Kung ikaw, wala ka ganahin niya, ublima na ni mo. Kung buwagan na ni mo siya. Si Sarah ang akong gimahal karon. Siya na. Perting buulan ni Arman, nga may nahitabo na namo ni Sarah. O, dato siya. Ni ako, pobre ako. Apan ako gyud ang nakaangkon ka Sarah. Wa magsilbi ang iyang pagkadato. Lupig na ako siya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Samuel. Isig ko sa panibog kasuod, ang amigo. Padulagi panahon nga ikaw makasaha sa inyong panagigala. Mao kini nitabos ko ginabuhi nga dili ko mahimong mahikalin. Wala ba Samuel? Gibasted ko gabi ni Verna. Iwa ko nun si gusto na ko. Oh, kung mao na pamugos. Abi pa lang di na magkakitag lang babaeng panguyaban. Pero bay, mahal na ko siya. Sa maluway ka, nabangi ko bay. Ha? May ka magmo ng babayhana. Oh. Nabangi ko bay, para iya kong sugtun. Pero okay. Mugar na mabahay ko ni. Basi kag dot-dot niya. Nya ko kasi gusto nimo. Manabi pa lang nagmayo nga namugos ka, nasamot kag gaaw. Mahal ako si Berna bay. Dila, kunta. Sa maluway taon ka nabangi ko. Uyab ni. Maluway ka bay Samuel. Ikaw iyang patabanon, kanar babayhana, bida. Madabira ba nang nakagusto ka niya? Gusto niya, kuyaw kayo na. Di sa Tikyaom na nimo. patol. Di ko patol niya tayo. May uyab na mo ko, si Alma. Mahal ko sa Alma. Busa, dili mita mo magbudhi ko niya. Porbeda sad. Aw kun mao, ayaw na pagtabangan ang problema, Roque. Aron, di ka masugamak. Bida, kanarbas birlambi arbaan. Antan yun ang maigo na ang bayhana sa ako. Dugay-dugay na raba taon ni wa nakabugas. Taba, ikaw gidun. Oh, lagi. Taba, ikaw kita ginutong Berna ka, tiguang naman ka. Ubo na malagahi ni mo. Oh, iya matrasad noon ingnas Bernao. Patistingan ko niya. Bisag kagusta lang. Bida, pirat-pirat ang matang sulimbat. Why makitang ito man. Ay, ikaw kagirun. O kagiro na sad. Ikaw ba? Huwag man magkikita kong Berna. Nga naman. Ako lagi, ang yun. Ako yung yun niya nga sugtos Beroki. Ah, ayaw lagi. Bida ni mo. Labi na ba kayo ng bayhana? Saba, di ba? Basig matuljak ka na ni mo. Sama ka, ano, masangko ni mga lain maturya. Kana mo di kayo may tabutay. Huwag ko gusto Berna. Gusto nung kang ngamutabang sa ko amigo. Gusto kong sugto niya sa Beroki. Ya, ato na ka. Magkikita yung kang Bernardo. Oh, nalanghit ko balik ni mo. May paglakaw lang ko ganina ba? Hindi ito ko parang ginag-usap ni mo. Naluoy ko sa umigo na ko tayo. Guol kay Signaong. Mawa siya sugtang Berna. Aki mo tabang niya. Sige. Basta daman ang daan imong kaugalingon. Ikaw yung makaturudyak ka ng Bernardo. Masangko mo ginako. Rugi-ugay na. Ako hindi mo ko anong tay. Wala na ito. Sa dagan ikaw. Oo, no, sa dagan. Hey, sige, sige, magbalik na istoryahan ko. Kay, kuman ko pagkikita Berna, mulaos ko silang Alma, nga akong uyab. Mag-date man mi. Sige, sige. Di magyog ka. Di, sungtun sa nasroke, anong Berna, inas Berna nga ako. Ay, ikaw kagiron. Giron na sa duwida. Una-una rin ginako ni mo. Ano na ko tayo? Di ba mo tuo magkahimo pa ko? Bakit uno niya ni ako bataang magminyo ko kasab? Aron mo tuo siya nga, kaya pa na ako. Kapatuo pagin siya taon nga, magkahimo pa. Katawaan tayo siyang Berna.
Kung sila magdug. Oh, kini kasugat ako si Alma man akong uyab. Dong Samuel! Day Alma! Mao ba? Day. Adto to ko pa doon sa akong amiga nga si Verna. Kay ako lang siyang ngayon nga ipasugot niyang amigo na ko taon, si Rookie. Kay iya man gibasted. Unya, ikaw kimutapang. Kakuyap kung ka may magkauyap. Pagunsa na lang ka ako. Pindis dagan. Mahitabo ka sa pwede pindis dagan. Di na may tabo. di may tumang kauyab mi. Igor ka ba ito? Ang niya nga sugto si Rookie. Ano ra? Di may tabong ilisan di ka day. Mahal kiti ka. Ikaw, ugwa na lain pa nga akong higugmaon. Ikaw lang, Alma. Basta paya dong. Sige, balik. Ang abi! Dili ka na may tabo di Alma. Dili og dili, good. Sige, balik. Niabot ang isakyan ng taxi sa sukit ang motel. Naut na. Tukar akong gana, oh. Sige, balik. Kayo. Sige, balik. Tana. No? Toybo na, oh. Masang ko disputahan. Humuta gid ani. Dili ko pulan ni. Puta, oh. Do tay baho og kanon ani. So napay baho kanon mo gani isuntan gani. David na. Namiblis puntahan siya ba eh? Klaro na ni. May ano mo di oh? Ni akaran hang yuon ko nga sugton si Rocky di. Oo pa. Kung niluoy kay Rocky, dako siya gusto ni mo? Unya, dako man sa kong gusto. Hindi mo. Klaro na ni. Og nagmahay jud ko nimo. Malaing babayeng imong gipanguyaban. Kon, day, hinigalar ni pagilala ko ni mo. Busa, sugtas Rocky. Ikaw ang gusto ko og dili si Rocky. Klaro na ni. Ayaw ko gata na eh. Sumuta. Ako guys lain mo. Bay Rocky. Saba niya. Try drug ka pagkamigo Samuel. Misultin ako si Berna. Sige lang. Sige lang. Amigo mga ta. Bilan mo pagkamigo. Nagbatabang ko ni mo nga. Uyab mi. Pero ikaw may nagtukob niya noon. Kaso eh. Diyan may kaso. Kupaw kong niigo ko ng Berna. Bagti kay pagkamigo na. Sige lang. Okay. Sinual ko Berna. Si Berna man. Si Berna na bugos. Nakasa ko sa ko higala. Ko babae. Ngayang gimahal o kikugma. Nakasa ko sa ko higala. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ingon, pobre ko nga ulitaw. Apan, kung ako ang imong mabana, ipaniguro ko nga di mo ako ikabaylo og usa ka tawo nga dunahan. Morning hitabo sa akong kinabuhi nga, di na ko mahimong nga himay kalimtan. Ay, pastil lang ni mo to niyo. Mga bisyon ka man niya uyab mo ka ng maistra nga suki mo sa imong habay-habay nga motor. Ay, ibugkay ko ng Heidi tayo. Heidi, Kung di pala Heidi. punta sa maestra, muyab yun ta ko niya. Bro, maestra lagi tayo. Mawawaw ko. Ay, Mawawaw jugog maestra. naman dyan nga. Ako pa ikaw. Katos milay panguyab kay dako niya gusto ni mo. Ay, di ko ato niya tayo. Si Ma'am Heidi man gid nga akong ganahan tayo. Ibugay ko ana niya. No, hindi mo kakanya. Kanya man gid kay maestra ang gusto ni mo. Ay, sige. Digahan siya ibong gugma. Ayaw ka, wow. Panguyabig na siya. Lugar ko yung skina, boss. Boss, sure. Tama lang siya. Itil po kan, boss. Salamat, boss. Salamat. Okay. Parang rasa. Parang rasa niya.
mag-atang ug habal-habal sa mga Heidi. Magdali ko ug ato sa dapit nga anak sa mag-atong ug habal-habal. Kadukay ba ni Carlos? Inan siya kay wa siya duty ron ug siya ang mukuha na ko ron ini paulit na ko. Pero taod-taod naman kung nag-atang din sa kalsada. Ma'am Heidi! Ma'am! Tonyo? May kinabtan tataka nga nag-atang og kasakyan pa uli. Dali na ma'am, sakay na diri sa akong motor. Kuan, may gipaabot man unta ko nga mo ay mukuha na ko Tonyo. Pero wa pa man siya maabot. Masakay na lang ka ko nimo eh. Sakay na lang diri ma'am. Kawan nun ba? Basin mabasa niya ka. Bitaw para bagit ko makadagpayong. Sige, masakay na lang ko nimo to na. Okay ma'am, yan na tungod sa inyo. Maikog man sa tanimo. Permigit ko nimo ihilahos din sa among bahay. Sudlonon na bagit ka din. Okay ra kay na ma'am. So okay good ta. Kadiyo ta kay manaog sa ko. Okay, sige. Ni dawatan ning akong plite. Ay, ayaw na. Ay, ayaw anak to nyo. Pila na gyud ni kahigayon na di ka mo dawat sa kong iplite nimo. Dawatan na ni ba? Sige na. Ay na lang lagi ma'am. Dako naman sa kong kita ron. Di gani ni nimo dawaton. Di naman unya ko masakay nimo sa kuan sunod. Sige ma'am. Una lang ning dawat. Di niya ka musakay. Salamat kay ma'am. Ma'am, kining mangutanan to ka ba? May uyab na ka ma'am? Yes, may uyab na ko. Siya gani unta ron ang mukuha na ko sa iyang sakyanan kay wa siya trabaho ron. Pero do kay man naabot, mangisakay na lang sab ko nimo. May uyab na di ka? Wa na di paglaw mong sa kalalaki nga may gugma nimo ma'am? Lalaking higugman ako? Kinsa maganang maong lalaki nga imong giingon nga nahigugman ako nyo? Kinsa to nyo? Aha? Sige na. Sultihin ako kung kinsa ng lalaki nga imong giingon nga nahigugman ako. Ay na lang kay may uyab naman day ka. Unya, disakyanan pa gyud. Samtang ang lalaki nga giingon ko nimo, pobre kay siya. Usa lang siya kahabal-habal driver. Sige ma'am, ari na lang ko Ma'am Heidi ha. Naibaw ko to nyo. Nga ikaw mismo ang mong lalaki. Ikaw ang buot mo ipasabot nga nahigugman ako. Pero may uyab na ko. Buotan ka unta to nyo. Apan dili na mahimo. May uyab na ko. Ang uyab mo. May lain dahil siyang uyab. O kaslono na siya kay Mabdos ang usa niya ka uyab. Oo ma. Nahigugma man ang tako niyang maayo. Kanang iyang manimibuhat na ko, ma. Wa ka na lain mahimo pa. Tungod kay kaslono na siya sa lain. O sa man Heidi, natugyan ba di mo nga to niyang imong kaputli? Oo ma. Tugyan na ako. Kadagahan na. Tila ni mo. Wala di mo gisurit ang imong pag-irap. Wabaya tayo laing mahimo, ana. Kung mao naman lang nalimde siya. Heidi, ikaw mangudya ni ma'am nga niya din eh. Unsa ba ato niyo mo ma'am? Kining Noy. Kadang ngano di ang wa naman mukuha nako si Tonyo. Pero may malunta na siya nga moatang nako kung mo paulit nako. Wa na siya mukuha ni mo day? Gisakitan ang tingalit ko siya day. Gisakitan ko na siya. Muna kay may uyaw naman kuno ka. Dako siya gusto ni mo. Pero dili kuno siya angay ni mo. O may uyab na siya kuno ka. Noy, papamisitahan niya siya sa amo karong gabi. Papanguyab pa siya nako, Noy, kay sugto nako siya. Salamat kay mama nga. Gisugot ko nimo bisan may uyab ka na. Gisugot ta ka kay buwag na mi. Kay may lain na siyang uyab. Ug gani kaslunan na sila. Ug ikaw, manginaot ko nga magmatinud-anon ka diri nako, Tonyo. Mahal ko kay ikaw, ma'am. Naigugma ko nimo dugay na kayo. Mahimo ba? Ayun na pagmaam na ako. Uyab na ta. O mahimo ko nimo nga dadon bisag asa nga gusto nimo. Kapis ni mo ko. Ato
Tapos mag-ansara na siyang katilaw. Kini, kapag ka nagsandi, ha? Kalami ini ako. Ako sa iyo. Sige ka po. So, mantakap kasi. Nagkadugog man sa mamahay di man ko na ako siya may labtan. Ug ako gid siya gipakaslam. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Si Rhea, ginaingon, ayaw kinugang akong bana. Kaya naibaw ko nga mabalik ra gihapon siya. Magmahay ka lang ana. O kinay nahitubos ang kinabuhi nga di na ako mahimong mahikalimtan. Doon na lang ko sa amo. May kinakapalit kong bagong lampaso o siliglanot. Kay guba na gitong among lampaso o siliglanot. Kanang nasunahan. Ang ako man ang bana nga gigunitan anang babae. Ug ang akong bana nagsikik lubot. Si John naman na. Nita gigubot ng bayhanan. Bisag minyo nas dandan nagsigi gihapon siya pamugos. Karon ka. Buhi lagi ko ni Chuna. Dito ka buhian. Masino nila yung tao nga nagtanaw na to o mo-report sa akong asawa. Hasol na. Di pa lang doon na tayo relasyon. Di ta ka buhian. Basta di ka mo saad ako nga magkita tas downtown. Sige na pa. Magkita ta ugma pa. Ay, di lagi ko. May asawa na ko. Saan ni mo? Kaya wag ni mo sugta katong nangulitaw pa ko ni mo. Ma, nagmahay na gani ko. Basta karon bahala hinuon og himuon ko nimong kabit mo sugot ra ko. Ha, sige na pa. Magkita ta unsa magid ka na? Unsa ka? Di gyud nimo buhian ang akong bana? Di ba nimo buhian ka santa gani akong siliglanot? Diarrhea, dai. Unsa ikoan? Ako ra man siya gikumbitsahan og gunit-guit. Sige, bye. Sige, tanadan. Mama uli na ta. Pantay lang mo. Di ko mohunong. Hangtod ka magkarelasyon mis imong banariya. Nahibaw ko nga hangtod karon na ibog pa siya nako. Day. Mao na dong. Makita gani nimo siyang magpaingon nimo. Lihay dayon palayo. Kay basi sa tanto niyang pagpamugos nimo madaon niya ka. May tsura ra ba lang unya nindot sa glawas. Para na ko, day. Ikaw ang pinakanindot nga babae. Kay ikaw good ang akong gipangasawa. Basta likay gyud niya. Dili ra ba gyud nato mahibaw-an ang panahon. Basig inigpamugos niya nimo ron. Mao sa itukar sa imong ganon niya. Mataymi nga wa kusbay. Gyud lagi na mahitabo day nga madako niya. Dili og dili gyud. Asa ka di? Di ra ba gyud ka pabalibad? Busa, aron dili ka matintal atong tiyona, likay na lang gyud niya kung muduol siya. Likay ko dandan ha. Husto ka gas imong gipasidaan sa imong bana. Kung moduol niya ng babayhana, mulikay na lang yun siya. Ako noon ma, naibaw man ko nga mahal gid ko sa kumbana. Apan, di ko gustong matintal siya. Hasol na. Ay, kini ra baglaki na. Unya, wa ka diha ngayang asawang kapahungawan. Sigurado yun ka madasas laing babae nga magpa-jerjer na ya. Buhaton na yun ang dandan ma. Magmahay gid ko niya. Kay mahal ako siya ma. Ug kung magbudi siya nako, ako dili gyud. Igid ko mo tila og laing laki. Dili gyud ma. Pa. Mao ka na dadan. Puslan man magsigig sa mo ka ng nilagtsuna. Ako yung nguyab niya, bay. Kung aray siya magpa-anak na ako, hindi ka sa magmahay. Kaya karada ba nga ako, muranig ito'y, way dunggan. Ay na lang pa to katuga pa. Di sa tingali mo sugot ni mo sa tuna. Tigawang naman ka. Sa tigawang? Basin, di na mo barog ni mo. Asa ka dili? Uburigahin ni mo ba? Sabado. Karoon na gani yun eh. Tuskig na mga ganyan. Tanawa ka? Ay nalo, sa kanya kasiguro ko. Di gano'n siya musugot ni mo. Ihagi dyan ko ninyo. Tanawa tadan. Pero pustan ni mo. Bako sildo. Sugalan tali. Pasugton ko si Chuna. Punguyaban ko na. Kung siya ang ipulik mo ginan. Kaya, unsa man, pustaan na ito? Be. Ay na lang pa. Kay siguro ko nga pildi ka. Kay di ka gyud sugto ni Chuna.
Di, good ba, Bilyo? Mao ba, Baldo? Oo na. Itagi ko sa diya may dolcho na sa mabana. Pero may dandan, da isang bata. Pag ibadang na. Salamat taon. Kimi tuman jud si Dandan sa kong gisulti niya. Di gyud ko musugot nga mutubay siya ng bayhana. Basing matintalo niya siya. Pero day, tabo ilim tintal o day mabayong bana ba? Ay kagawin. Ha? Kay tunangan sa laing laki ipo kini mo. Kung mangkampit na yung bana, mangkampit ang san. Unsa? Nindot kay kong tabag sa. Dudar ba ibo kini mo? Ha, top? Tagbaw juga na. Ang guba gini mo. Yung sa ikadlok, pinuang ka ng banab. Lalaki ang tambal sa imong kagulanan. Tunggay na kinang ibog ni mo day. O kinsa man sa lalaki ha, Baldo? Ako, Daria! Ay, sorry ka ni. Maong lang da. Dahil kaya na ko na ibog mo day. Paabot lagi ko mga biti mong bana. Ay, puyaban tadi nga. Baldo, nagpatuga-tuga. Siguro git ko nga dili ko malipay nimo kung kita'y mag-ana-ana, Baldo. Pindan sa istorya ha. Imo tubangan ay lupya kaayo. Murag yung way unod. Oo, sabi nila ana-ana kanang sakitay na na. Paglukay mo na. Oh, kina ako di murag wakti di kadto sa laom tuyok ni dito do. Gilo pa ris kigwa ako. Baldo, hawa na. Hawa na, bi. Kaya wala ko'y ganang magkiksulti nimo. Biar akong blete, baya balhabal driver. Kaya kay manawag ko. Pero, wala sa bayad ng asawa. Tuwa sing igagaw sa pikas baryo. Mag-ura man abot yung igagaw yung sa gawas. Ugma pa siyang uli. Dandan! Dandan! Sino sa ning atang na ako? Yay, lami arabang i-jer-jer. Pwede boy, ako klikayin. Unsa mong ko? Kumusta gud nimo? Siyempre. Bago kang ligo? As humot kaayo kay bako kong liko ug wa pa ko makaihi. Ay, hindi nga pag kumakaihi. Kanang, ikaw lang sa inyo? Yes, Dandan. Ako lang usaron sa bahay. Ato sa inyo ni? Ato sa inyo? Tana tas amo. Tana dayon Dandan. Pahumot ng imo. Kalabi. O nga ragmayo. Katiling may ngabili ni ron. Hindi, kalabi. Damdam. Imo happy. Gunitasan ko. Kani. Gunit ka? Kani. Basig mapayawan ka. Kani, dra. Tambok og taas, kalami. Kani. Keri. Kumaya sa nung baabab. But ayo. Tanong nabi. Hindi mag-gontol mi na kain. Talikod eh. Sige na. Naginiro na ko tanawa. Ito tatanaw ni mo. Ano ni? Da. Uot siya. Dandan. Ano lagi? Hayang na lang kung ganahan ko. Hayang. Hayang ka. Ang sama ni karati. Agay kalami Dandan. Agay imong asawa. Magtapan. Agay kalami. Dandan. Mabdus ko. Ikaw ang amahan sa kong gisabak. Kaya imong asawa pa kita'y magtipon og puyo. Gi kasubo ko Chuna. Bisag saon di ko gid mahimong biyaan akong asawa. Busa katapusan ko na kining pagpakikita nimo. Pero ako gi mabdus saon naman lang ni. Andam ko mo suporta sa bata kong mataw na kini. Basta mubalik ko sa akong asawa. Kay siya ang akong gimahal og dili ikaw. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Di ko may mabiyaan sa hingpit ang akong asawa. Mao kini nitabo sa kinabuhi ang dili gid nako may kalimtan. Unsa magsigig atan mo Carlos gawas. Dinis sa atong trabahoan ba Hildo? O parts, pida. Burakan ko lang mga nagkausa, no? Bayana? Yeah, basta sa mo asawa taon Hildo. Unsa man taon ka? Nagkumpaw ka kasi mo asawa. Kana kaya ako siyang pakas lang, naikugman dyan ko niya. Huwag di ko makatugot nga magbuwag ni parts. Doon na bayang bata. Gamay para ba na?
Unsaan man lang akong anak, kung magkabuog mi. Porbida sad. Naroon din na yung una-una. Hmm. Mao nga, kuto sa mahimo. Ayan, gina ni mo tamas kinhawas, Carla. Ray, para na, kung chancing na ba yan. Biyudo mo ko! Kung gilidil marbira na yun. Muna. Ano siya mag-atang na ako sa may tindahan ay. Nag-parkingan ko sa akong motor. Ana siya? Ana? Ano siya mo istimbahin? Ano siya paabot niya? Karon ini off na to. Yeah. Oyog ta. Di ba? Naa siya. Nag-atang din ako. Tuunan ta sige parkingan kong motor. Part. Barugo ka ng tungod sa tindahan, Part. Siya ba na? Awa-awa ha? Di ba gusto niyo ko sa kumingin mo? Ang tahong ni Carla. Purbida. Kasi ito. Kasi na. Purbida. Labi araw na bihana eh. Pero, ay, ayaw pa na kay Minyo ka. May asawa ka. Ha? Ayaw kauna ng tahong ni Carla. Ako'y bira na bihana. Oh, Ricoy. Niyaman lagi ka. Kaya kung niya ka sa kong pag-ani sa parkingan ko sa kong motor, siya ang entertaining mo. Ay, nag-istorya na part. Sige, Koy. Sige na, Gildo. Lagaw na ito, Gildo. Iso ang Bildo. Widas. Biya na din eh. Ako yung bahala ni Carla. Dili. Dili ikaw akong gusto ikasulti, Ricoy. Hildo ikaw. Ang kaskus imong motor, pi. Mahimo ba ko nimong dadon kun Carla. asa man ang imong gusto? Carla, may asawa taon ko. O dili ko may mong gugawan kung akong pagkabana yung taon. Ato na ko, Parts. Kamu na diya. Sige. Ikaw na bahala na ba yan, ha? Okay! Dahila. Ikaw ba? Ay, pabuguso ng Hildo. Yung na siya kayo mo pagluib siyang asawa. Busa. Atik ng ahod. Singan? Kita na lang duha. Biyod mo sa Carla. Unsa mong ka. Kung pagtanaw sa kunin mo. Lablab di ka. Steady na ta. Lablab man. Koy, kanindot unta. Kung ikaw pa si Hildo ang misulti na ko, anak, I love you. Gigako sa nagyod unta ka ko, yung hugot kayo niya, gihagkan, tagit kag maayo ko eh. Day. At gusto. Unsa na sad? Sugta ko. Kapoy ni mo. Wakoy gusto ni mo sa gamay. Si Hildo ang akong gihigugma. Ikaw ba napaunin ng ayes? Aanam siya mong sawa. Ano ko? Sige kagbalik istorya di ko sabot. Naasi. Uyaw. Aw na amin yun na siya. May asawa na siya. Rikoy, ako'y klasis papay nga kung ako'y mahigugma, dili ko mo ila kung may asawa ba siya. Buhaton ko gid ang tanan aron maangkon ako siya. Bahalang mahimo ra ko niyang kabit. Paligis ko eh. Go! Kumusta na karong duha ay? Nagkauyab na baka sila si Parts Ricoy o si Carla. Baya sa ni si Carla? Panili ko. Hindi ko may mulo iba ng akong asawa. Yan ako. Iris. Hindi na ako magunahuna nila. Ang akong asawa, akong ginahuna. Dong, may kinaabot na ka, Dong. Ako asawa. Ano, nagtapis sa bagtual yan, ha? May gawa sabay. Bago siguro ligo. Day, Susan! Daan pag yun ko, bago kang human og ligo. Humot kayo mong buhok ko. Muta. Kana rang buhok na ko sa iba pa ang humot. Hasta ang buhok sa kong ubos, humot sad. Maba? Sige day. Tanas kwarto day. Kapuyan ako day. Tukarang din akong nakuha. Yung tukar sa imong gana, kay tulugod ka round ang imong nakuha. Kasagaran, usara baya gina ka round. Kana itong kay hapit nga sa kasimana nga ako ka-jir-jir ni mo day. Mao nga natingog taon. Kining Dong, ako ba? Ni aragit taong ko permi sabay. Unya ikaw, permi to sa gawas, kay nagtrabaho, baya ka. Ayaw giglingig laing babae sa gawas.
Matintal ka gani og laing babae unya makasaka sa tong kaminyuon, bahalag mahal ta ka, mubiya ko nimo. Muuli ko sa amo sa probinsya ug dadon ko ang atong anak ng gamay pa. Di Susan. Mao ba? Nagsige gihapon og tintal nimo ang maong babae? O lagi pa. Karong hapon ako off na ko sa trabaho. Klaro kayo nga mag-atang siya na ko dito. Gidugo na ba Susan? Nga ka-jirjiron ko. Kuya, wag mo na ako ng bayana. Ayaw lang gyud pasakop sa imong asawa. Kanus ama nang sugod og reglas ni Susan be, nusa. Gahapon pa. Kadugay pa mo tin-aw sa ihi ana. Sige, lakaw na. Maliit na kas trabaho. Basta mao na to. Ayaw lang gyud pasakop sa imong asawa kung mahinaya ka gyud sa laing babae. Ana lang gyud. Pabiling din mga akong motor na iyang giparkingan kay nakay tag-taksi. O abig ko sa akin niya, Carla. Mura ba yun gusto? Di ba yata uyab? Lagi Hilto, dili ta uyab. Apat itugyan ko rin mong akong lawas. Kay mahal ka kay ka. Balaw kuman sa tanan, imo na kong likayan. Cute na imo. Imo ni gusto. Ako isa. Kakilo. Ako bi. Kuniting ako bi. Kunya, singalong. Kataas ko di ani. Uya, tampo kayo. Pagkinindot ko nitan. Hagkan akong tumoy. Dia day. Kau, kamu yang babak. Carla, alibi, kami ada gini. Ikuan ko lang nga ako asim. Kini ay. Nila maglintas dito. Ay, madamat nag-crack ng ako. Carla pa. Gitawagan ng akong asawa. Misulti siya nga, may nitabo na mo. Milaya sa akong asawa. Dida nga mong anak. Unya, unsa may hunahuna mo ron diha? Si Carla na lang imong itipon og puyo. Wa naman imong asawa, ha? Di ko Carla pa. Wa may relasyon. Igor na ako siya nga gipangungawan sa akong kahidlaw. Kung hidlaw ng akong asawa. Pero, wa ako'y gusto niya. Bisin kamay, wag yun. Kung mo, larga sa ilang probinsya ni Susan. Adtua ang imong asawa ug anak. Sige, dayon, larga! Di na ko nimo. Hugaw na ka nga pagkabana. Pasalo taon ko day. Natintan ko rin. Doon na naman ko kayo nga tunghaan kasi mong kan ba? Sakit. Yung sakit ko niya. Magpangita ko. Mawala ako. Magsige mo doon panintal itong bayanan. Ay, siya na lang ipuyo. Di na ko nimo. Balik to sa syudad. O biyae mi din ang atong anak. Dili ko mabiya din sa probinsya day. Magpabiling ko din eh. Dili ko matrabaho sa syudad. Balag manangan ko din mga kamuti. Managat ko. Basta dili ko mabalik sa syudad ay dili. Lagi ka. Bago kong ligo, wapa ko kaihi, baya. Tanay day. Kwarto tanay. Tanay. Di lagi ko mabalik sa syudad eh. Di lagi day Susan. Dali day. Bago ito magkasama ang kaagi ni Hildo, dinining tulumanon. What's the style? Mga itong listeners, itong What's the Style Part 33. Salamat tayo sa tanang na-comment na na-appeal na to o nabasa sa atong pag-vlog karon sa atong Part 33. So, tanan ako mga listeners, salamat yun kayo sa inyong kanunay nga sunod o pagpaminaw sa atong mga drama. Akong isa taot ang nag-comment sa atong last nga gi-upload na to. Shout out na to si Mama Larny Vidal. Shout out po na ko si Oscar Abaydog sa Karkar Gahi Cebu o sa iyong mga katim nga naminaw karon. Shout out nyo diha Oscar Abaydog o sa imong mga amigo nga naminaw diha sa Payag Skanding. Shout out mo na ko si Sir Dads Vasquez, si Sir Willo, shout out mo na Sir Willo. Shout out mo na ko si Antonia Sukiso o shout out po diha ni Ryan Inkito
O shout out po nako si John Porsico o si Ma'am Barbie Casdi, shout out. O mga itong listeners, tanang ga-comment sa ato o atong shout out karon sa atong part 33. Salamat jud kayo sa inyong kanunay nga pagpaminaw, pagsunod sa atong nga drama. Daghang salamat.